Ayong adlaw, hustisya singgit sa pagpusil patay sa abogado sa Bukidnon. Ang Daily Balita ni Steph Berganio. Hugot nga pagkundina o hustisya ang panawagan karon sa pamilya o hugpong sa mga abogado sa niluog nga pagpusil patay kang Attorney Winston Entong. Mga alasay 58 sa buntag adlaw Huwebes, Enero 14, 2021 sa Barangay Sai, siyudad sa Malaybalay, Bukidnon. Sa inisyal nga investigasyon sa Malaybalay City Police Station, nasuta nga ang 53 anyos nga abogado migawa sa ilang puloy-anan aron mopalit og gulay sa tindahan. Dihang duha ka mga lalaki nga nagsulubog jacket, naka-helmet sakay sa motorsiklo, mihunong tungod niya og ipusil ang biktima lima kahigayon. Pagkaligid sa biktima, dali dayong misibat ang suspect. Nalaki pong kaigo sa iyang likod ang tindiro nga mao si Romeo Calepes ni Sinoy Bianyos. Gisuwayan pa si Attorney Entong pagdala sa St. Jude Hospital sa Malaybalay City, Bukidnon, apan gideklarar nga dead on arrival. Stable na usab ang kondisyon karong panahuna sa tindero nga gidala sa Bethel Hospital. Na-recover sa crime scene ang bala sa kalibre 45 samtang ang kapulisan padayon pa sa pagpangita sa angulo sa motibo sa pagpamusil patay. Ang Integrated Bar of the Philippines sa Bukidnon Chapter hugot nga mikundina sa pagpusil sa ilang kauban. Sa ilang opisyal nga pahayag, nagkanayon nga ang pagpamusil sa ilang sakop sa bar usa ka pagpang-BIBI o pag-atake sa integridad sa judicial system. Samtang opisyal sab nga nagpagawas og pahayag ang grupo sa Fraternitas Centilla Leges, nagkundina og nangay og hustisya sa dili tiaw nga pagpusil patay kang Attorney Entong, kinsa abogado sa Public Attorney's Office. Di kaalarma kini sa grupo. Gumikan siya ang ika-55 nga abogado sa Pilipinas sugod tuig 2016 ang niluog nga gipatay. Kini si Stephanie Berganio alang sa Daily Balita. Health database para sa COVID-19 vaccine program sa Cagayan de Oro ipagawa sumud simana. Ang Daily Balita ni PJ Orias. Mahuman na matud pa sunod nga semana ang health database sa mga target nga benepisyaryo nga makakuha sa bakuna kontra COVID-19 sa Cagayan de Oro. Gikumpirma kini ni Mayor Moreno nga nagsugod na sila og identify sa mga recipients sa COVID-19 vaccines. Usa sa gitan-aw sa syudad ang listahan sa mga senior citizens nga anaa sa City Social Welfare and Development Office. Kung mag-order na ang syudad, usa sa ikonsidera ang storage facilities kung asa mabutang ang mga bakuna. Apil ang schedule ug pila ang coverage niini. Si Dr. Lorraine Neri, Acting City Health Officer, miingon nga ang Strategic Operational Plan mag-assign ug mga buluhaton para sa hapsay nga pag-manage sa COVID-19 vaccination program. Dugang ni Mayor Moreno nga di matud pa magdali kay gusto nato mauna, kundili ayuhon ug plano para sa ikaayo sa vaccine rollout program sa Cagayan de Oro. PJ Orias para sa Daily Balita. Miss Cuyamis 2019 na Shella Grace Afalconer mo representar sa Misabis Oriental sa Miss Bikini Philippines. Ang report ni Cheryl Cariaga. Mo presentar sa Bikini Philippines 2020 ang Miss Cuyamis 2019 nga mao si Chella Falconer. Dalo ni ini ang pangalan sa lalawigan sa Misamis Oriental sa mong kompetisyon kung asa ang koronasyon karon lamang bulan sa Enero mahitabo. Gumikan ni ini ng hayo si Falconer sa katawhan sa Misamis Oriental, lakip taga Cagayan de Oro nga suportahan siya pinaagi sa pag-like, pag-comment o pag-share sa iyang official photo nga naagi po sa Facebook page Miss Bikini Philippines. Niaging adlaw nagkortesiya sab kini ngadto kang Governor Bambi Imano ug Attorney Jeffrey Saklot ug nipasalig ang kagamhanan nga siya pagasuportahan sa iyang journey aning maong kombinasyon. Daana suportado ni Governor Bambi Imano ang mga misamisnon nga modala sa pangalan sa lalawigan kay kinidako nga tabang nga mailhan sa tibuok kalibutan ang probinsya. Si Chella ni Salmud Sab kaniadto sa Miss Millennial Philippines sa usa ka variety show sa telebisyon og mipasok kini sa top 10. Maangkon ka ha ni Chella ang titulo labi na isa kini sa netizens favorite. Kani si Cheryl Makalik Cariaga para sa Daily Balita. Alang sa dugang ang mga balita, bisitaha ang Facebook page o YouTube channel Northern Mindanao Daily Source o www.northernmindanaodailysource.com. Kini si Alvin Salili para sa Daily Balita. Music.